Balik mga kapuso sa GMA Regional TV Live pampagaanta ning higayon na tungod kay maila-ila nato. Kini usa ka bulanon nga vlogger o content creator. Mga kapuso ang iya kunong specialty mga hugot lines. Kinsa may inspirasyon niya niini ug nganong nahiligan man siya ning maong pag-vlog labi na ning panahon karon sa pandemya. Makauban nato karong buntaga mga kapuso. Talag sa usab kayo iyang pangan si Tatiana Gail Dakoykoy. Good morning. Good morning, Sir Nico. Daghang salamat sa pag-uban kanamo sa programa nganong Tats Vlogman ang imong nahununaan nga titulo ning imong content. So sa una dili na siya Tats Vlog ang pangan jud ana is kanang murag lahi ang pangalan na sa una di pa Tats Vlog. So pag karon mga pandemic ako na siyang gi-change into Tats Vlog kay murag ang first nga pangan kay murag mautan man ko ato nga pangan sir. So mao to gi-change ako siya Tats Vlog. Ngano naka-decision man ka Tats nga mo venture into vlogging? Ganahan pagid ko sa una sa ganahan ko ay dili ko gusto nga ako rin malipay sa ako ang mga binuang na ko on and off sa camera kay kuan sige man kog mga binuang sa akong barkada. So moto siya akong gikuan into vlogging nga kay gusto ko nga ang mga tao pod malipay pod sa ako ang unsay na sa una-una nako. Mga hugot lines gining imong sagad nga gidalit sa imong mga hugot fans o mga followers. Ngano man kinsa may inspirasyon sa may istorya ay ni doon na ba yun kay pinaghuhugutan? Sa tanang mga gipagbiyahan diha karong tuiga no. Ayaw mo kabalaka kay karong umaabot nga 2021. Biyahan gyapon mo. wala ang mga tao ra kanang makita mi nato sa social media na yung mga tao nga magmaoy, na yung mga tao nga kanang wagi crush back sa ilang mga crush, na yung mga tao nga kanang broken hearted, mga tao nga mga gighost sa ilang mga kachat nila na. Kaya isa ka kana. Asa mo? Kana ba? Kana sila ba? Oh, kita kana. Ngano man na sila day? Way ka date karong Valentine's Day. Tungod na medyo ka sa programa, mga imig mga sample nimo imong mga hugot lines be? Kung wala kay uyab karon, ayaw ka balaka kay moabot man na ang sakto nga tao, ang deserving nga tao para nimo. Unya biyaan na gyapon ka. Haom ni imong gisulob karon da. Ouch. Ouch, ouch. Nasa t-shirt, ouch. Guys, nakoy bag-o nga lyrics sa pamparam-pam-pam. Kapag naririnig mo to, wala siya ipakini mo. Pamparam-pam-pam, pamparam-param-pam. Wala ka gi-replyan sakit sa pakiramdam. Kung naamang gani, gitaks na para sa ako ano, kung naamang gani, ihatag ang Ginoo para sa ako nga tao. Kung kinsa magani ka, palihog lang. Pagdali. Unsay reaction nimo dihang slowly inanay nga ning daghan imong mga followers na notice na content? Nalipay ko, murag everyday ko mag-upload og videos nga daghan kay mga comment akong basahon, ako po silang replyan na nindot kayo sa feeling na magpakatawa ka og tao. Na ako ihatag nga effective nga tips ninyo guys para dili mo magbuwag sa mga uyab. Oh, kanang tanaw mga. Nari kayo uyab. Buwag ka uyab last year. Okay ra na, basin karon nga year 2021 mao na imong pinakaswerte nga tuig kay makauyab na ka. Pero biyan nagyapon ka. Sa mga nagka-interest karon sa imong content, sa imong mga vlogs, asa man nila ni makita unsay mga accounts nimo Tats? Please follow my page, Tats Vlog, and then napo ko YouTube channel, Tatiana Gail, or pwede rin niya ibutang Tats Vlog dito, and then napo ko yung TikTok account, it's me, Tats20. Finally, Tats, mensahe nimo sa atong mga nga nagtan-aw karon dili na diha sa Bohol, of course, diha sa Cebu ug sa Tibok Central ug Eastern Visayas. Mga kuwarang karang ipa-kuan sa inyo nga nag-support, nag-comment, nag-share. Thank you kayo. Alright, daghang kay salamat mga kapuso. Sana gikan sa Tagbilaran City sa Bohol si Tatiana Dakoykoy. Thank you, Salamat, Tats!